Simulation exercises gipahigayon sa Lawaan 3 National High School isip rekisito sa pagpahigayon na sa limited face-to-face sa pag-abli sa klase sa Agosto. Si Femari Dumabok sa report. Sama sa ubang mga tunghaan, gisugdan ang klase sa pagkanta sa National Anthem. Apan ang nakalahi, kay nipahimutang ang mga tinunan og mga magtutudlo sa daghang dapit sa sud sa Lawaan 3 National High School. Sama na lang ubang mga tinunan nga naa sa hagdan, samtang nagpagayon sa pag-awit sa National Anthem og misunod gyud sa social distancing. May mga Girl Scouts nga gabantay sa gawa sa tunghaan aron mosinya sa mga tao ug sa mga sakinan nga mohunong samtang giawit pa ang nasudnong awit. Upat lang ka mga classroom ang ilang gigamit sa simulation. May lawak alang sa computer laboratory nga nagsilbi usab nilang principal office ug faculty room. Dili usab magamit ang mga classroom sa ikatulong andana kay hangtod karon wa pa kini maayom-ayom human magusbat sa bagyong Odette. Sa iyang pamahayag, gilagway ni Merlin Gonzalez, principal sa Lawaan 3 National High School, nga usa kadakong hagit alang kanila ang pagpahigayon sa limited face-to-face classes. Kinahanglan, mupasar kita sa validation for you to avail the face-to-face classes. Iyang gipasabot nga rekisito kini aron makapahigayon na ang tunghaan alang sa 100% nga face-to-face classes sa pagsugod na sa klase sa sunod school year. May mga 20 lang ka estudyante nga motambong sa limited face-to-face classes nga mosumada og 5 ka oras matag semana. Ang atong classrooms karon limitado kay affected man ta sa bagyo nga Odette. Sa ato pa katong third floor mo Ang third floor nato kay ni-collapse man gyud ang ceiling didto. Di danger. Gawa sa pagbansay sa social distancing, may mga hugasan usab sa mga kamot din adto manghunaw ang mga tinunan lakip na usab ang mga magtutudlo. Uban ni Jun Solon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bistak.